Gupahan na jud na ako oy. Diri butangan pagid sa mata. Tapos diri pa jud. Pirti na gyud na akong gwapa, bay. Hawdag yun na ako mo make-up oy. Musamot na gyud tong kaibog akong crush ba. Pura na jud ko katong trending ko sa TikTok. Katong Bebo, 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 bebo. Hala, Teresa, nag-unsa din na si Agatha. Ambot lang ana niya. Sige, magkatawa. Awag ko na siya, Teresa. Oh, yung lipstick naglapas-lapas. Mura na gud siya og clown. Gani no, nag-makeup din na siya Maria. Ay, oh, ning pangit tayo noon siya samot. Gani no, di ba kaaway man na nato Maria? Aw, unsa pa? Kaaway gid kaayong. Ano man di ay? Na ako plano. Hala, unsa man na? Unsa pa? E di pintura. Ipintura na to ni sanawong niya. Tapos, dili naman ni Maires, hilak-hilak siya. Saita jud mo, Teresa, oy. Siyempre, ako na good ne. Tara, Teresa, ato lang atuon. Tara! I'm a princess! Hi, Agatha! Nye! Kamu na pong duha? Nagunsa ni ka dira, Agatha? Malita hapon ni mo ay, nangutana raman me. Tanaw ninyo, nagunsa ko! Nganong naa naman po daw mo diri daw? Magig-amigo gani sa imuha no! Amigo gyapon? Awayon ramang gani ko ninyo? Dili lagi! Promise! Sure gyud mong duha? Ali, ali! Friends na ta! Sige, sige, sige. Unya, magunsa na tang toloron. Di ba Agatha nag-pick up pangkaos mo na tuna? Gani agatano, usbo na to na. Kay pangit kay tanawon. Nye, pangit day, ngagwapa man gani kay ko sa akong make-up. Lain kay Agatha oy, mura kag clown, nagkampat imong lipstick. Nye, laina po ni mo Maria oy, inawayon lagi ka. Ingon ka, friends na ta. Nagsumbong ramang ko sa tinuod ba? Pagwapahan gani ka na mo no. Kabalo di ay mo make-up. Howd lagi kaayo mi. Alina, sugdan na nato. Sige, sige! Tarungan yun din yung make-up ha! Para mura na dyan kong artista! Hala! Ninduta na ani oy! Artista na ko! Tapos na ko'y duha ka make-up artist! Alin na Agatha! Magsugod na ta! Sige na Maria! Sugdi na! Kay excited na kay ko! Dali! Tarunga ha! Hala Agatha, gwapa na kaayo ka. Choy, Teresa, oy! Mura na jugog si Angel Locsin! Labaw pa ni Angel Locsin, oy! Mura kang pang Hollywood actress, John! Hala, hala! Tinoon! Nindot, banday kayo mo amigohon duha no? Kayo, kay mo make up! O, di ba? Sabi sa'yo eh. Hala, Agatha! Humana to sa isa kaliye! Sunod na pod! Sige, sige! Unsa naman po nga color? Ito, para sa imong kilay! Na, mugwapa na dyan ka na Agatha ba? Daghan na dyan maimog nimo. Siyempre! Artista na good ko! Sige, Agatha! Magbutang na ko ka-eyebrow, ha! Anang Maria Teresa! Kinsay kalukalag na nako nga artista! Mura kag si Pokwang. Sudili ko gwapa! Ate, grabe tao, oy! Mura kag si Barbie, oy! Aw! Mura na gyud ay kog Barbie? Oo, labi nag-apila na to na imong liog! Mura na gyud kag si Barbie! Kinsa man po na nga Barbie? Idi si Barbie Hawk. Barbie Hook? Nanain, ana? Lisod pod! Sige, sige! Butangin na ako, liog! Giluka ko na na, Maria, oy! Daganag butang ha, para mura na yung Barbie! Laina nagnawong ni Agatha, oy. Mura naman sa bibihok. Wow! Piling na ko ba? Kay gwapa na kay ko! Pumanak ko sa imong nawong Agatha sa kamot na pod! Kailangan pag hindi ay butangan ang kamot, Maria? Kailangan naman na butangan, Agatha! Para mura kang nag-dress ba? Maujud. Sige, sige! Sugdi na! Teresa, tabangit ko! Ikaw dira sa isa ka kamot! Sige, sige. Piling ko na ko, Maria og Teresa, no? Kay nindot kayo ni resulta! Wapo lagi kayo ni Agatha! Salig lang! Ayaw laglaom.
basig muhilak ka. Ha? Unsay mo hilak diri sa? Muhilak sa kalipay ba? Kay gwapa naman kayo ka. Aw! Unsa man, hapit na na mahuman? Humanaga ta. Sige ha, maghihapig tulo. Unya ibuka na na imong mata. Sige, sige. Excited na jud kayo ko. 3, 2, 1, buka! Nga naman na! Diba? Gwapa